walay hinungdan, og tapulan nga sulugoon. Mahigugmaon among Dios. Salamat kaayo sa paggamit nimo sa Hope Channel nga mahatod na usab ang maayong balita ngadto sa among mga hinigugmas kinabuhi, mga kahigalaan, mga kapaglaom namo nga kung diin kanunay nagaatang sa mga programa kay gusto sila madasig. Nanginahanglan kani og disiplina amahan sa among kaugalingon. Nanginahanglan kani og padasig o kadasigon nga dili lamang kami maminaw kundi amo usab kani nga ipahat ngadto sa uban. Busa naghangyo kami amahan gamita ang tupiko karong gabi nga mukahatag og dako nga gahom sa kabag-uhan sa among kinabuhi. Og naghangyo kami sa gahom sa balang espiritu kaya mga tawhanon namong hunahuna anticipation, among mga expectations. Dili gyud igo amahan kung among saligan ang among kaugalingon, bisan pa ang among kaugalingon nga kaalam talento, gasa ug unsa man galing mga butang nga imong gidalit nganhi kanamo. Gusto namong itugyan kaning tanan diha kanimo. Naghangyo kami sa gahom sa balaang espiritu sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay mga kaigsunan, sa ako panggikaingon, the barrier of talent ang ato nga tupiko karon. O gani, kani nga tupiko, mahitungod kani siya sa tulo ka sulugoon mga kaigsunan. O etong niaging gabi, gisultian ako mo, nga ang Mateo 25, tagaan na to og pagtagad karong simanaha. Og adunay tulo kasambingay mga kaigsuunan. Og kagabi ako nang gisgutan ninyo ang una nga sambingay ni Ginesos mahitungod sa napulo ka mga dalaga or ginatawag na itong mga napulo ka mga ulay nga mga kababayinan. Og kagabi atong nasabtan mga kaigsuunan kung unsa ka importante ang balaang espiritu sa atong kinabuhi, may hinungdan nga makalahutay ta sa atong pagpangalagad. Gani karon nga gabi ang atong topiko of course is the parable of the talents. Maunay common niya nga titulo ani mga kaigsuunan. Common kani nga title. Pero karon nga gabi no, magtanaw ta tinuod sa punto sa mga og seleksyon sa mga talento, pero mag-focus ta mga kaigsuunan sa mga tawo nga kung diin nagarepresenta, no, sa sugilanon nga mga tawo nga kung diin nagarepresenta usab kanato. Diha nato makita mga kaigsuunan. Og kani Mateo 25 gihapon atong pagatun-an, og ang importante nga pangutana nga gusto nako tubag karon nga gabi unsa man ang gusto sa Dios nga atong pagabuhaton samtang kita nagpaabot siyang pagbalik mga kaigsuunan. Kay tingali ang uban ang ilang hunahuna ra nga nag-ingon man ang Dios nga magbantay mo, magpaabot mo, no, maingon pa nato nga atong i-anticipate ang pagbalik sa Dios. Maubitaw nga adunay ginatawag na itong mga Seventh-day Adventist. Kay tungod ka ng pulong nga Adventist, kapahinungod kanis mga tao nga kung diin ang ilang handom nga sa pagbalik sa Dios mga kaigsunan sila magasugat kaniya o sila pagadadon sa langit. Adunay excitement mga kaigsunan sa kasing-kasing sa tao. Sumaw na itong tanawon, pero unsa may gusto niyang buhato nato samtang kita nagapaabot. Kay kung nakita ninyo mga kaigsunan plastada sa atong mga sermons o kung wa pa mo kakita atong sinugdanan mga kaigsunan itong Domingos gabi pwede ninyo to balikon og tan-aw kay ngano man gipasabot kanato nga kaning kalibutan mga kaigsuunan moabot gayod ang katapusan. Kay ngano man nakita naman nato ang mga timailan. Og gani naaman kato sa Lucas kapitulo 21 o nagisgot ta sa Lucas 24, pero mga kaigsuunan katong mga gipangsulti ni Ginesus nga mga timailhan siyang pagbalik, mga makalilisang mga butang nga iya gihapon nga gisaysay sa Mateo 24 mga kaigsuunan. Pag abot sa Mateo 25, mauni ang akong gina-consider mga kaigsuunan nga how do we wait for Jesus Christ? Samtang nga nag-ingon si Ginesus nga moabot gayud ang katapusan, ang Mateo 25 usab nagsaysay ka nato unsaon nato mga kaigsuunan samtang kita unsa may buhaton nato samtang kita nagapaabot ngadto sa atong Ginoo. Gani mga kaigsuunan ang topiko karon nga gabi mao ra gihapon ni siya sa gisaysay sa Lucas 19:13 mga kaigsuunan nga nakabasa kita og phrase nga giingon, occupy till I come.
Gani ang ubang mga tawo, doon na sila yung mga pamalandong mga kaigsuon. Sa may gipasabot sa Ginoo, occupy till I come. Kay nagtuo magud ang uban nga igo ra kita maghulat mga kaigsuonan. Ang una-una sa uban nga dili na lang gani silang magbuhat pa or mag-invest pa sa kalibutan. Kay naguna-una sila mga kaigsuonan nga wala may gihapoy kapuslanan ning tanan. Mao na nga ang uban nga mga kabataan, no? Ang uban nga mga tawo karon, aduna na sila mga pagbasol sa ilang mga ginikanan kaniadto nga kung diin adunay mga konsepto ang mga katigulangan nato kaniadto nga samtang sila very excited na sa pagbalik sa Dios, wala na gid sila mga kaigsuonan naning kamot pa sila mga panginabuhian. Nakadungog na gid ko ani sa mga kaigsuonan mo ingon sa among mga kaluluhan wa na nanom og mga lubi, wa na giplastar mga kayutaan kay naguna-una na silang mabalik na ang Dios sa ilang panahon. Pero adunay phrase nga ingon occupy till I come. Unsa may gipasabot niini mga kaigsuonan? Na inindot nga nakita nako sa internet nga nag-ingon. The phrase occupy till I come means to remain active and productive in one's duties and responsibilities while awaiting a future return or event. Pag kanindot mga kaigsuonan. Para nako, no? Nindot kani siya nga pamalandungan nga mao di ay ni ang giingon nga occupy till I come. No, samtang kita nagapaabot, no, labi na sa pagbalik sa Dios, magpabilin ta nga aktibo ug maingon pa nato nga productive mga kaigsuonan kung unsa man ang buluhaton og responsibilidad nga gihatag nganhi kanato. So Mateo 25 sugdan nato ang pagtuon mga kaigsuonan nining parable of the talents or mahitungod sa tulo ka mga sulugoon sa bersikulo 14 nga nag-ingon. Kay ang paghari sa Dios sama sa usa ka tawo nga mulakaw ngadto sa laing dapit. Gitawag niya ang iyang mga sulugoon o gipiyalan niya sila sa iyang katigayunan. Paminaw gyud mog tarong mga kaigsuonan. Inyo gong linyahan o inyo nga timan-an ang pulong nga mga sulugoon nga gipiyalan mga kaigsuonan. So mga piniyalan. O gani ingon pa nako nga kaning mga tawhana nga mga artista aning sugilanon, no, magarelate ang ilang kinabuhi nganhi kanato. Bisan pa sa modernong panahon mga kaigsuonan, kay kitang tanan puro ta piniyalan sa Dios mga kaigsuonan. Nagkalahi-lahi nga pagpiyal sa Dios kanato. Naigipiyalan sa mga talento nga kundi adunay mga abilidad mga kaigsuonan nga pinasay gayud sa tanan. Adunay mga tawo nga gipiyalan sa mga manggad. Adunay mga tawo nga gipiyalan tingali og mga propiedad nga perting dakuha. May mga tawo nga gipiyalan sa gahom or posisyon. Nagkalahi-lahi mga kaigsuonan nga matawag natong mga potensyal nga gipiyal sa Dios kanato. Pero balikon ako, we are all stewards mga kaigsuonan, just stewards. Mga piniyalan ragit ang tanan, walay ato ni ini. So ingani ang hulagway mga kaigsuonan, nasabtan man tingali nato nga ang gisulti dire nga mao ang unsa ganini isa ka tawo mga kaigsuonan, usa ka amo, usa ka agalon mga kaigsuonan, mahitungod gani kang Hesus nga kung diin mikayab na siya ngadto sa langit. Pero aduna siya gisaad nga mubalik siya diri mga kaigsuonan. O katong mga sulugoon nga giingon nga gipialan niya, kita to mga kaigsuonan nga nagapaabot sa pagbalik sa Dios. Ang iyang mga katawhan o kitang tanan gipangpialan mga kaigsuonan. O sa sugilanon sa bersikulo 15 unsa man ni ang mga gipiyal kanila. So ingon pa niya, sumala sa ilang katakos. Ang usa gihatagan niyag 5 ka puntil nga salapi, ang usa 2 ka puntil nga salapi, ug ang usa pagayod 1 ka puntil nga salapi, unya milakaw siya. So nakita ninyo mga kaigsuonan, nga gipangtagaan tulo no, representa tulo ni katawo. Gipiyalan og 5, gipiyalan og 2, gipiyalan og 1. Dili na ta mangutana anong 5, 2, 1 na. Ang gipasabot lang sige basta naay gipiyal kanila mga kaigsuonan. So naanay potensyal sa ilang mga kamot, gisaligan sila ni ana. Pero na-notice ba ninyo mga kaigsuonan? Dili baya parihas no? Wala ba mo nakahuna-huna nga unsa ba ni nga paghatag sa Dios? Hindi man lagi ni parihas. Kay sa atong naandan mga kaigsuonan sa kalibutan, gusto ta nga fair gyud kanunay. No? Kung sa'y gihatag sa uban, unya, mas dako, usay malain ta mga kaigsuonan. Kaya yung ta unfair man eh. Nga nung dako man yan, yung gamay ang ako. So, ang pangutana na to is God unfair, no?
Unfair ba ang Ginoo? Nganong naa siya gihatagan og 5, nagitagaan og 2, o gitagaan og 1. Pero mga kaigsuonan atong balikon tong teksto ganina, dili nato hikalimtan ang giingon dito. Nga unsa gani? Sumala sa ilang katakos. So depende ra di ay mga kaigsuonan sa katakos sa mao nga mga tawo. No? Dili pod pwede nga tagaan og dako-dako ang usa ka tawo nga di man niya makaya mga kaigsuonan nga anak kadako. Gani ako nakita niini mga kaigsuonan pagkalisod. Walay mahimo nga kanang mayngon ng pagkakuntinto sa kinabuhi sa tawo. Kung dili ginimo mga kaigsuonan masakto og panghatag kanila ngadto ang unsa man galing nga gipiyal sa Dios, dili pwede mga kaigsuonan. Kay ngano man when it comes to fairness mga kaigsuonan atong hinumduman nga dili pasabot is uniform ang mao nga pagka-fair. Nalisod po mga kaigsuonan, for example sa inyong grupo, sa eskwelahan ba na o sa iglesia ba na, unsa ba ka na nga kumpanya ang inyong giapilan, unya mo ingon dayon dito nga, okay, maghimo ta og uniform nato nga t-shirt para sa atong programa. Pero mo ingon dayon ang leader nga, aron fair, aron patas, kinanglan nga small ra gyud tanan ang sizes. So mga kaigsuonan, musugot ka ang uban nga small ratanan ang sizes. Unsaon na lang tong plus size. Unsaon na lang mga kaigsuonan tong maingon nato nga mas gamay pa anang small kay extra small man ang ila. Magkagubot gyud mga kaigsuonan mo reklamo gyud ang mga tawo. Kay dili pwede nimo ma-uniform mga kaigsuonan. In order to be fair, kinahanglan ang sanina nga paliton sibo mga kaigsuonan sa iyang size. Mao na nga nag-ingon ang Dios nga sumala sa ilang katakos ang iyang paghatag sa bao nga talento. Because fairness doesn't mean uniformity or identical treatment. Being fair is considering individual needs and circumstances. Mao na mga kaigsuonan. Nga bisan pa sa paghatag sa Dios kanato og mga gipiyal niya nga maingon pa nato unsa may gipiyal sa Dios ako nang na-mention ganina bisan pa gani kaning mga talento mga kaigsuonan no mga gasas balang espiritu nga gihatag kanato nakita ba ninyo dili gyud pare-parehas mga kaigsuonan kay akong gisulti ganina nga wag gyud pagkakuntinto sa tawo ani di gyud malipay ang tawo mga kaigsuonan og dili nimo tagaan according sa capacity sa tawo panalit capacity nako 5 tagaan ko nimong 2 say dali ra gyud kaayo nako to mga kaigsuonan ma-accomplish pananglit og 2 ra gihatag nimo sa ako tingin ko malipay kay tingali kaingon sa eskwelahan pa na maburingan ang estudyante mga kaigsuonan nga tagaan ra nimo problem maperting sayuna kay ngano man iyang kapasidad is pangkuan naman pang higher level naman og kung kanipod nga ang level niya is kanang ubos-ubos ra tagaan pud nimo og taas-taas nga level di gid siya malipay mga kaigsuonan. So that's why it will always be according to your capacity mga kaigsuonan. Gani, no? Atong ma-reflect nato ang giingon sa Roma kapitulo 12 bersikulo 6. We have different gifts according to the grace given to each of us. So kitang tanan mga kaigsuonan nagkalahi-lahi gyud ta og mga gasa nga gihatag sa Dios kanato aron atong magamit mga kaigsuonan kay piniyalan man ta niini ug ato nang masabtan unya mga kaigsuonan nga kung kitang tanang gitagaan or gipiyalan sa Dios og gasa unsa may angay natong buhaton niini. Tanawan ninyo mga kaigsuonan ang giingon sa unang Korinto 12:27. Now you are the body of Christ and each one of you is a part of it. Gani kung ato pang padayunon ang gisaysay no ni Pablo de Corinto mga kaigsuonan gahisgot siya kung diin nga nagkalaili tag partis lawas no kung ang Ginoo man ang ulo siyang utok nga nagakontrol sa tanan mga kaigsuonan ang uban kanato mga kamot ta sa iglesia sa lawas ni Kristo. Ang uban mga tiil, ang uban mga baba, ang uban mga dulunggan, ang uban mga mata, mga kaigsuonan. Gani ang argumento ni Pablo, makareklamo ba di ay ang mata, no? Ngadto sa kamot, o ang tiil mo reklamo sa kamot, mga kaigsuonan. Dili gyud pwede, kay nga naman, lahi-lahi manggutag buluhaton. Nabantayan po ninyo sa sulod sa iglesia, mga kaigsuonan. Dili gyud ta pari-parihas o gasa o talento. Kay gani, gaingon gyud ko, pagkalisod mga kaigsuonan kung pari-parihas taga sa tanan sulod sa iglesia. For example, sa inyong simbahan, puro mo magwawali. Ma-imagine ba nimo kung puro mo magwawali? Sa ato pa, pila ra may bahin nga magwali dito sa kada simba nato.
Nausahay, pila ra may speaker, mga kaiso, pila ra may speaker. Panalit sa tibuok, Sabado nga pagsimba na to, pila ra may speaker. Og naay mga isa kagatos nga magwawali sulod sa simbahan. Pagkalisura mga kaigsuunan kay ang mahitabo, no? Naiuban nga di na magamit ang ilang mga talento kay tungod sa kadaghan nila, pila ra may makaparticipate. Gani basi moabot ang panahon nga manghinaway na lang ang uban kay panalit na igawali. O niya, karon ang kaning naminaw mga kaigsuunan, naglagot na ba ni kay upat na kabulan, wa paghihapon siya gitagaan og bahin ng magwali. Pasig makapanaway na gisa kadoon, sumning waliha, wa man klaro nga wali. Kay nga naman kay kamao gud sa muwali. Una-una ni kamao sa muwali. Pero mga kaigsuunan, nakita ninyo, nagkalele gid ta og mga gasa nga gihatag sa Dios. Mo na nga, tanaw na to. Ako, for example, di man ko singer. Mabitang kanunay na kong giingon, nga di gid ko kapanaway sa mga mag-alawit, kaya ako mismo sa kung kogaling, di man ko kamao sa ilang ginabuhat mga kaigsunan. Di man ako kaya. Manaway lugar ko, mingon, pating yabaga po na. Nga ako, man gani nga, pakantahon ko, ni mo yabag man ko. So nakita na to mga kaigsunan, gibalansi rabay ni sa Dios. Ang importante nga atong masabtan, kitang tanan mga kaigsuunan aduna gitay talento sulod sa iglesia. So, God is fair and just. Ato kanunay nga ibutang sa atong nauna og kasing-kasing. Padayon ta mga kaigsuunan, bersikulo 16 ug 17 ang naitabo mao ni. Ang sulugoon nga nakadawat og 5 ka puntil nga salapi, milakaw dayon. Ipatigayunan niya kini og nakaganansya siya og 5 ka puntil nga salapi. Tanawan ninyo, kaning usa ka tawo ginakadawat bisag 5. Iya gigamit ang 5. Uy, nakaginansya sa 5 mga kaigsunan. Nakita niyo according gyud sa kapital nga naa sa iya. Ang nakadawat og 2 ka puntil nga salapi, nakaganansya og laing 2 ka puntil nga salapi. Oh, kani. So naa may ikatulo mga kaigsunan. Apan ang sulugoon nga nakadawat og 1 ka puntil nga salapi, milakaw og nagkalot sa yuta, o gilubong niya ang salapi sa iyang agalon. Ngunit hitabo mga kaisong nganong ako gining tagaan og dako nga pagtagad. Kay nga naman, pinasahi kani nga tawo, no? Dili gid sa parehas atong duha mga kaigsunan. Manang makaingon ko nga adunay duha ka klase sa mga piniyalan niini nga sambingay mga kaigsunan. Kay nga naman tulo man tinuod sila, pero nakita ninyo ang distinction nga ang duha ilagyon nga gigamit mga kaigsuunan ang gipiyal kanila samtang kaning isa iyang gilubong pasabot anak mga kaigsuunan iya ra gyud gitaguan wa gid sa intensyon nga gamiton mga kaigsuunan gilubong niya didto wa man gani niya gisalig na dito ko asa nga bangko gilubong na lang gid niya dito mga kaigsuunan. So may nahitabo pag-abot sa bersikulo 19 mga kaigsuunan, tapos sa dugay nga panahon mipauli ang agalon ni adtong mga sulugoon og nangayog husay kanila. So sa ato pa mga kaigsuunan, kung sabto nato nga mauna kani ang pagbalik sa atong Ginoo, aduna gyoy mingon nato auditing nga mahitabo mga kaigsuunan. Kung giunsa man nato ang mga butang nga gipiyal sa Dios kanato mga kaigsuunan, aduna gipaghukom ang Dios niini. So nibalik na ang ilang nga agalon. Og sumala sa bersikulo 20 mga kaigsuunan, reporting na ni nagreport na sila. Ang sulugoon nga nakadawat og 5 ka puntil nga salapi miadto kaniya. Miingon siya, "Sir, gihatagan mo ako 5 ka puntil nga salapi, og diini nakaganansya ako og laing 5 ka puntil nga salapi. Ni ara ang tanan." Pagka-report niya mga kaigsuunan, of course, nalipay gyud ang iyang agalon. Mingon ang iyang agalon, "Maayo, buutan ka og matinumanon nga sulugoon. Kay kasaligan ka man sa diutay, piyalan ko ikaw sa daghan. Dali, sulod nga ri og ambit sa akong kalipay." Pagkanindot mga kaigsunan, pagkanindot nga commendation. It's not only a commendation but the reward. Ingon pa niya, sulod nga ri og ambit sa akong kalipay. Now, unya misulod ang sulugoon nga gihatagan og 2 ka puntil nga salapi og miingon, "Sir, gihatagan mo ako og 2 ka puntil nga salapi og niini nakaganansya ako og laing 2 ka puntil nga salapi, ania ang tanan." Na mga kaigsunan, tanawan ninyo ni. Bersikulo 23, parihas ra mga kaigsunan sa bersikulo 21. Kay nag-ingon man ang iyang agalon, "Maayo, buutan ka og matinumanong nga sulugoon, kay kasaligan ka man sa diutay, piyalan ko ikaw sa daghan. Dali, sulod nga ri og ambit sa akong kalipay." Nakita na ito mga kaigsuunan?
maurang commendation, maurang nga reward mga kaigsuonan. So makaingon gyud ko, it doesn't matter how much talent you have. It's about what you do with it while it's in your hand. So, sa daw mga kaigsunan, no? Naay nakadawat og 5, naay nakadawat og 2, nga makaingon na to, fair gid ang Ginoo kay wa niya giparihas, wa niya gi-uniform, kamaayo gid sa Dios. Pero nakita nato nga ang 5 nakaginansya og 5, ang 2 nakaginansya og 2 mga kaigsunan, wa gid nagtan-aw ang agalon nga ay mas dako ni kay 5 may nagganansya, kani 2 raman. Pero tanawan ninyo mga kaigsunan, malima man maduha, maura ang gihatag nga commendation o reward ngadto kanila mga kaigsoon. Nagtuo ko kung mo report na po itong nakadawat og usa. Ingon siya nakaginan sa kong usa. Maura gihapon nga commendation iyang madawat mga kaigsuunan. Pero unfortunately, sumala sa sugilanon, unya mo isulod ang sulugoon nga nakadawat og usa ka puntil nga salapi og miingon, sir, nasayod ako nga stricto ka kaayo. Tanawan ninyo mga kaigsoon. Kaning tao gipitaw nga, wagi gibuhat, kaning tao nga kabalo gyud ka mga kaigsuonan nga way sakto nga pamalita. No, naisala, mga nakasala gini. Naguna-una na iyang dipinsa mga kaigsuonan. Ayang gihimo, kabalo man siya mga kaigsuonan nga tirahan gid siya ani, iyang gitirahan og una iyang agawon. Ingon man siya nga, sir, nasayod ako nga stricto ra kakayo. Nag-ani ka sa wala mo itanom og naghipos sa wala mo ipugas. Tanawan niyo yung mga kaigsuonan, no? Imbis nga sa isadaan makadawat gid sa pangasaba ani, ay naguna-una gitirahan niya iyang agalon mga kaigsuonan. Nahadlok ako. Ingon dayon siya, mao na ni, no? Nagkuha na siya unsa gani ning ginatawag na to gaslighting, no? Mao na term sa atong panahon karon. Tanawan ninyo ning tawhana, i-gaslight pag niya iyang agalon. Ingon, nahadlok magud ako. Ingon niya, busa milakaw ako, gilubong ko ang imong salapi sa ilalom sa yuta. O diri na din, tanawa, sir, ania ang imong salapi. Ikaw din niya, walang labis, walang kulang mani Ginoo. Walang labis, walang kulang mani amo. Naraman imong salapi, wa may problema. So naguna-una tingali siya mga kaigsuonan sa iyang pag-gaslight ngadto sa iyang agalon o sa iyang pagdipinsa sa iyang kaugalingon nga maingon siya nga naa raman ni naunsa, tingali mapasaylo lang siya mga kaigsuonan. Pero tan-awan ninyo, miingon ang agalon, walay hinungdan og tapulan nga sulugoon. Gani mga kaigsuonan, murag sa King James Version, ang gigamit gyud nga pulong ni inis, the wicked and slothful servant. Dautan gyud, kaya giingon na din, way hinungdan, tapulan nga sulugoon. Nasayod ka man di ay nga nag-ani ako sa wala ko itanom, naghipos sa wala kog ipugas. Ingon na, mao man ka ng imong paglantaw sa ako. Imo makakutiran, di na ako mo dipinsa. Kung mao man galing na, o si mao man ako. Nganong wala mo man ideposito sa bangko ang akong salapi, aron mahibalik kini kanako nga may tubo na. Yung paniya, tanawa ra gini, mong katapulan. Nganong imo pa man gitong gitago dito. Kaya man lang dahil gihatod dito sa bangko. Punta ingon pa niya na pa interest, unta, nakakuha pa kong interest. Mga kaisunan, tanawa ninyo ning tawhana. Gani, ingon pa sa versikulo 28, og miingon ang agalon ngadto sa laing sulugoon. Kuhaa kaniyang salapi og ihatag ngadto sa sulugoon nga may napulo ka puntil nga salapi. O kani mga kaigsoon, ingon pa niya, kay ang naanaay iya, hatagan pagdugang ug makabaton siya labaw pa sa iyang gikinahanglan. Pagkaabunda gayud mga kaigsuonan di ay ang igahatag nga gasa sa Dios. Yang mga panalangin, ang iyang reward nga igahatag kanato. Apan ingon pa niya, ang wala gayoy iya, bisan pagani ang jutay nga iya, kuhaon pagikan kaniya. Tanawan ninyo mga kaigsuonan. So kato nga tawo, mudipinsa po unta sa siyang kaugalingon. Pero wagid siya tingali nag-expect kung may wagid siya kabantay nga mo to isulti siyang agalon pagkaway ayun nimo ingon pa siyang agalon pagkatapulan ra ginimo the wicked ingon pa sa in English and the slothful servant. Kabalo man day ka nga ingana ko pananglit og mao may mong akusasyon, sige ingana manggaling ko, pero ayaw nang gamita nga dipinsa nga dili nimo buhaton ang sakto sa gipiyal na ko diya kanimo og igsuon paminaw mo og tarong. Gani kitang tanan, tingali aduna gitay eksperyensya nga sama niini.
Naigipangpiyal ang Dios kanato mga kaigsuunan. Mga gasa, abilidad, kabtangan, kung unsa man nga mga butang nga naguna-una manggani tanga ato to mga kaigsuunan. Pero ang uban kanato ato ra giusik-usikan. Nay mga tawo nga ang talento nila wala na nila gigamit o gihalad ngadto sa Dios, gigamit nila hinuon dito sa kalibutanon nga mga buluhaton. O gani mga kaigsuunan uban pud kanato natay potensyal pero ato na hinuong gilubong mga kaigsuunan ug wa na nato gigamit ug tingin na manang termino nga ginagamit nato usay nga natayan na kay ngano man wa man gud nato gigamit mga kaigsuunan pero tan-awan ninyo mga kaigsuunan ang atong Dios di ay maghimo gyud auditing nga samtang ta nagpaabot kaniya may gipiyal man dai siya kanato. Magbitaw na si mga kaigsuunan nga ga-expect gyud ta nga kaning buluhaton na to sa pagdaog o gamiling kalag sa katapusan na itong buluhaton sa pagminsahe sa maayong balita, mga kaigsuunan. Ato ginunta ning tabangan. Kita ginunta tanan mo intra, mga kaigsuunan. Nga naman, kay lagi, kitang tanan, mga kaigsuunan, aduna may gasa, aduna may talanton nga gipiyal ang Ginoo kanato mga kaigsuunan. Di kita maguna-una nga walay ato. Di pud ka maguna-una nga gamay ra man ni ako. Di na lang pud ko muintra kay maura man ni ako. Mga kaigsuunan dili ta moingon nga ay tungod kay di man ko kabalo muwali. Sila lang kay sila ra may maayo muwali. Sila lang kay sila may maayo mo kanta. Na mga kaigsuunan, atong una-unaon kanunay, dili ang tanan nga pag-apil sa buhat naa ka sa entablado mga kaigsuunan. Parehas ning akong ginabuhat karon nga gabi So naa ako sa intamblado lugar mga kaigsuunan. Makita ko sa daghang tao. Ako lugar ga istorya. Makaingon gani ang uban nga. One time gisultian ko nga katong ga-volunteer ko sa channel mga kaigsuunan. Okay kay na imong kwan kay ikaw ga-host man ka. Makita man ka sa mga tao. Pero ingon pa gani nga pero daghan kayong mga crew na to nga dili makita sa channel. It's very correct mga kaigsuunan. Very, very correct. Sometimes, ang makita ragid nato mga kaigsuunan, ang mailhan mga kaigsuunan, ang naa sa atubangan. Pero daghan baya mga kaigsuunan nga gatinabangay sa buhat sa Dios. Bisan pa diri sa channel nga, wa ginyo na ilhan ang ngalan, wa ninyo nakita mga kaigsuunan. Pero maoy hinungdan nganong natplastar nato atong ministry. Dili lang sa media na mga kaigsuunan, sa iglesia mao gihapon. Sa mga proyekto nga atong ginahimo maora gihapon. May mga tao mga kaigsuunan nga i-prefer nila nga naara sila sa backstage mga kaigsuunan kay para sila makita nila ilang pulos dito, makita nila nga mas mulambo sila dito mga kaigsuunan. Og nala ko isulti kaning magtindog sa tubangan mga kaigsuunan ako sa tubangan sa camera live ni karong gabi. Wala ni gi-record so walay putol-putol ni di na ni ma-edit mga kaigsuunan. Risgo pud ba yan? Risgo ni mga kaigsuunan. Istorya ko diri, unsa baka mutulo baka akong laway, unsa baka ma-slide baka ko diri, naka-live ra ba ni mga kaigsuunan. So pwede ko maulawan diri sa tubangan. Actually pagtindog sa tubangan, marisgo gid mo imong kaugalingon. Kaya naman ma-expose man ka sa tanan. Labi nang naka-live ta, no, naka-YouTube man ni, naka-Facebook man ni, i-share ninyo mga kaigsuunan ha. Dili tungod sa magsusulti, tungod sa atong mensahe nga ginadala mga kaigsuunan. So this is very risky. And prone pud ka mga kaigsuunan sa pagpanaway sa uban, sa pagbash sa uban. No? Gani ko'y nailhan nga tao mga kaigsuunan nga every time nga mugawas ko sa unsa gani ni sa social media kung unsa man galing nga platform, naagid mo bash mga kaigsuunan. Istorya gyud mga maot nga mga butang and I'm fully aware with that. Nga ako nga nag-aktibo ko mga kaigsuunan sa social media, gipili na ako na mga kaigsuunan nga bahala nag-expose tagamay. Kay dili man para nis mga bashers, para man nis mga tao na ginanglan og paglaom mga kaigsuunan. This is very risky. But this is our way of using the talents given to us by God. Kung kinala mutindog sa tubangan, bahalag mauwawan ta, mutindog ta. Kaya atong Dios man gani mga kaigsuunan. Gipili man gani niya nga naulawan siya, giluwaan niyang naong, gisagpa-sagpa siya, gilansang siya sa krus, nagantos mga kaigsuunan, gibitay, hangtod nga namatay siya dito para kanato, para sa ako. Unya unsar maningid nga sakripisyo mga kaigsuunan para sa Dios. Gani mga kaigsuunan akong balikon. Dili lang ang pagtindog sa tubangan. Daghan kayong mga buluhaton nga pwede nato mahimo mga kaigsuunan. Naay mga nailhan nako nga ang ilang focus gyud sa ilang ministry ang pag-ampo. Wala ta kaila kanila mga kaigsuunan. Kanang mga nagapadala kanako mga prayer request,
Ako na gina-screenshots, gipadala na ako mga kaigsuonan sa akong grupo nga akong diin. Ako silang gina-encourage nga pag-ampo mga kaigsuonan ng mga tao. Gani, salamat kayo sa inyong pagsalig. Nga kung diin kapadala mo sa inyong mga prayer request mga kaigsuonan. Rest assured nga, naningkamot ba yata nga itong ginampuan, dili naman ginato malitok tanan mga kaigsuonan. But we know, and let me assure you, nga aduna kay mga tao nga nag-aampo kaninyo mga kaigsuonan. So baliko na ako. Kitang tanan na dunay mga talento gipiyal ang Dios. Ato ni nga gamiton mga kaigsuonan para sa iyang buhat. Samtang kita nagapaabot kay muudit ang Ginoo niini. Kung aduna man tay gipanglubong na ng mga talento, atong kaluton og balik mga kaigsuonan atong gamiton. Mao biyan ang akong gipaningkamutan sa kung kaugalingon kay daghan kong pagmahay mga kaigsuonan. I don't know kay usahay sa makaingon ko sa mga pipila ka tuig mediocre gid kaayo akong gibuhat mga kaigsuonan sa akong ministry. Napunta ko'y mahimo, pero tungod kay nainomduman ako ang professor, a wonderful professor, just like my mother in Mountain View College before, Ma'am Olive Vasquez, no, shout out kay Ma'am Olive. Sige rin siya, ingon sa ako, patawag ko niya sa office. Kay sa MVC sa una, pagkadaghan akong responsibilidad mga kaigsuonan. Kung na ako'y 28 ka units sa akong academics, na ako'y mga 40 ka units na ako mga kaigsuonan sa akong extracurricular activities. Na yung mga panahon niya, upat ka grupo mga kaigsuonan nga ako'y presidente, nakaagi ko ang mga kaigsuonan. Miyerkules gabi upat ka meeting akong plastaron sumpay-sumpayon na ako mga kaigsuonan. And ginatambagan gay ko, ingon pa ni Ma'am Olive sa ako, you're putting a lot in your mouth that you cannot chew anymore. Yung pa niya, dili na ka makahatag og quality nga serbisyo tungkol sa pagkadaghan man pod. Nga imong gikuanan. And I believe on that. And gani mga kaigsuonan tingali sa akong pagkabatan-o na to. Sa akong maingon pa na to, pagka-immature pa tong panahon na. Para sa ako, ingon ako, kutob sa unsay buluhaton ihatag. Sa akong gibuhaton, di ko mamalibad. Ano, bisan pa gani si Pastor Joy Coligado, iyagin kong gitudluan to say no sa mga appointments, mga kaigsuonan. Kung makita unta nga murag, nagkalisod na, murag mabalda na ang lawas. Even my wife is telling me, nga unta, makamaupod ka nga mobalibad sa uban nga mga appointments. Gani mga kaigsuonan, I'm just telling you that because kaning mga palinto nga gihatag sa Dios kanato ato yung gamiton sa pinaka-the best mga kaigsuonan. What your hands find it to do it with all your might. Boy, rebay tambag kanato ni manggialamon nga Solomon. Pero tanawan ninyo mga kaigsuonan, kaning isa ka tawo, wa gid niya gigamit mga kaigsuonan. Nakainumdum lang ko sa usa ka bangko. Kaning nay kanta mga kaigsuonan nga giuluhan og upuan. Kaning bangko bitaw mga kaigsuonan, makaingon gid ko nga daghan kay mga tawo nga mag-away-away makalingkod lang sa bangko. Ang akong pasabot mga kaigsuonan usahay bangko sa posisyon, bangko sa gahom, bangko sa oportunidad, no? Daghang mga tawo gusto gid mag-ilog gid mga kaigsuonan. Gusto gid nga sila ang mulingkod sa mao nga bangko. And sometimes mga kaigsuonan kung dili plano sa Dios nga makalingkod ka sa lingkuranan, nga aduna kay otoridad o gahom for example, usahay dili nato ma-maximize ang mao nga potensyal nga gihatag kanato. May mga tawo that they enjoy the prestige. They enjoy the authority and the power that goes along with the chair, the seat, mga kaigsuonan. Maggobyerno man, maiglesia man, makumpanya man na, o kung asa man, maeskwelahan pa na. Usahay, makaingon gyud ko nga, there are people, bisan akong ginampo Ginoo, ayaw taon, nga ma-enjoy na ko ang lingkuranan. Pero wala di ay nako gigamit sa sakto mga kaigsuonan. Wala nako nagamit ang potensyal nga sa paglingkod nako di na hinuon kalingkod ang uban nga kung sila untay nakalingkod mas nagamit nilang maayo ug mas nahimo silang panalangin sa uban. Mao na mong gidiskusan atong niaging gabi with Pastor Pamunag, Pastor Coligado sa takna sa pagtuon. Nga usahay mga kaigsuonan nga naa ka niini nga oportunidad unta sa imong kinabuhi, magamit unta na nimo nga makaluwas ka og kinabuhi. Sama kang Joseph dito sa Egypt mga kaigsuonan, pero kung naa manggaling ka ana og dili nimo gamiton mga kaigsuonan, mura ra nimo gilubong. Maunay giingon sa mao nga agalon unta kung dili man di ay ka mugamit ni ana, imo na lang unta gi-invest dito or imo na lang gi-deposito di ay, imo gi-deposito na lang unta, nakaginansya pa.
Makaingon man gani ko usahay, kung tapulan gid ka mo gamit mga kaigsuonan sa gasa nga naa sa imo, itudlo na lang sa uban, ideposito na lang sa laing tawo. Kay basig kung sila may matagaan nimo ana, masiran nimo sa imong abilidad, magamit pa nila daghan ang mapanalanginan. That's why it's very important mga kaigsuonan nga masabtan nato kung unsa kasagrado ang tanang mga butang nga gipiyal sa Ginoo sa atong mga kamutabangi in taon kami Ginoo. Kay kabalo ko mga kaigsunan, ikaw ug ako, aduna tay mga struggles ni ini. Anyway, magpadayon ta mga kaigsunan. Sa bersikulo 30 nag-ingon dayon siya, og kining walay hinungdan nga sulugoon, ilabay ngadto sa gawas diha sa kangitngit. Didto maghilak siya og magkagot ang iyang ngipon. Kana mga kaigsunan. Grabe gini ka stern nga warning mga kaigsunan. Nga samtang day gapaabot sa pagbalik sa tong Ginoo, gamitag yung sakto ang mga talanton nga gihatag kanimo. Ang talento, ang gasa, tanang mga butang gipiyal sa Dios kanimo. Kay ngano man, i-account ra ba ni sa Dios kanato, i-liquidate ra ba ni nato mga kaigsunan. Giunsa man di ay nato ni. Dili lamang kung giunsa nimo paggamit, kundili ang pangutana og imo bang gigamit mga kaigsuunan. Because moingon ra ka nga, Ginoo, wa man pug koy gibuhat, wa man pug koy okay ra man tingali Ginoo, okay. Bisan pagitagaan ko nimo, wa man ako nagamit, wa man pud nagamit sa dautan. Bahalag wa nagamit sa may, wa bitaw nagamit sa dautan. Pero mga kaigsuunan, balikon nako. Every time nga atong ginapugnan ang mao nga panalangin nga dili nato gamiton, dili nato ma-spread out ang panalangin mga kaigsuunan. Sama gyapon na kung nakay budget nga gihatag sa imo ug dili nimo gamiton, dili mahimong panalangin sa uban. May paggihatag ang budget sa lain. Kay nagamit pa unta nila mga ni rolling pa unta to, ni resulta pa unta. Aduna pa untay resulta, aduna pa untay ginansya mga kaigsunan. Pero ato yung tagaan o pagtagad ng giingon diha nga igalabog ang mao nga tawo sa kangit-ngit, adunay panaghilak o pagkagot siyang ngipon. Kabalo mo mga kaigsunan, kana nga pinulungan, I think sa King James Version anang gigamit is weeping and gnashing of teeth. There's weeping, dili lang crying, weeping, grabing panagilak yun, and gnashing of teeth. Kung inyong matanawa, gibutang na kong referensya mga kaigsoon, gigamit sa Mateo 8:12, Mateo 13:42, Mateo 13:50, Mateo 22:13, o kanida yun nga teksto mga kaigsoon sa Mateo 24:51, o naapos sa Mateo 25:30, o naapos sa Lucas 13:28, kani nga weeping and gnashing of teeth mga kaigsuunan always refers to that damnation in hell. Pagka-impyerno mga kaigsoon, pagkapait mga kaigsoon, no? Nga pag-udit sa Ginoo, ayun siya, wa gini mo gigamit imong talento, unsa man ka. Aning kalibutan na, gibinlan ta ka, pero wag ka na himong panalangin sa uban. Wag gini mo sa ato pa kung dili man gud nato gamiton ang mga talanton sa Dios, sa ato pa nagkinabuhi ra ta tingali nga reliyoso tatanawon mga kaigsoon, naniguro sa atong kaugalingon. Pero wala na to gihimo ang atong kinabuhi nga panalangin ngadto sa uban. O kung inyong tanawon mga kaigsuunan, niingon ang bersikulo 21-23, giingon ba nga ako ganina, no? Parihas ra ang commendation, parihas ra ang reward nga gihatag sa katong nakaginansya 5 o nakaginansya og 2. Parehas ra mga kaigsuunan. Ang giingon dito, no? Di ba na giingon sa Binisaya, pero gusto na ko tanawon mga kaigsuunan. I think this is it. Kaning sa King James Version, gini siya mga kaigsuunan. Kung in English pa to, ang giingon sa maong agalon, well done, good and faithful servant. Unsa daw? Maayo ka og matidud-anon nga sulugoon. Maunay giingon mga kaigsuunan. Well done, good and faithful servant. Wala gid siya nag-ingon, well done, thou good and successful servant. Timan-in ninyo mga kaigsuunan. Dili ang giingon sa Dios nga good and successful servant. Kay usahay manggod mga kaigsuunan, ato manggod nga i-equate ang success for being good. Kabalo mo mga kaigsuunan, daghan kaayo nga mga buluhaton nga successful sa panglantaw sa uban, kay tingali when it comes to numbers taas, when it comes to sizes mas dako mga kaigsuunan, when it comes to length mas taas. And may equate na ito, o maingon dahil nga, ang commendation na good, yun na. Kay successful man na.
Pero mga kaigsunan, pag-abot sa success sa buluton sa Ginoo, lahi ni mga kaigsunan, lahi ang pagsukod sa Dios ni ini. Kaya ang gusto lamang sa Dios kanato nga mahimutang maayo og matinud-anon. Wagid siya mga kaigsunan. Wagid siya kana ba dili na to tan-awon ba og 5 ba, 2 ba na usaray gihatag diha. Maingon ta nga, oy 5, oy grabe gid ka successful kay 5 god. Unya, kani, murag tunga-tunga ra ni. Igo-igo ra, kay duha ra man. O kani, kung isa ra pa ng lit, o nakaginansya ra gito sa isa, uy, isa ra man. Mayon sa isa ra man. So, pag-reporting ato, ang i-appreciate gyud ang katong nakakuha og 5. Kana, tawhanon nga panghuna-una na, pakpakan ginato nakakuha og 5, kay siya gay labaw sa tanan. Pero mga kaigsoon, dili ingana ang paglantaw sa Dios, especially sa iyang buluhaton. Ang iyarang gina-require sa iyang tao, thou good and faithful servant, mga kaigsoon. Ako na lang tingali ning i-insert, wala nis kong plano. Kay nga naman mga kaigsoon, kanunay na ko ni gina-share. Dili man tinikal ako ang mga kaigsuunan sa akong buluhaton kanay adto sa district. Malipay lang ko sa pag-share ni ini nga tinuod mga kaigsuunan. When we talk about numbers, for example, for example sa baptism, no, kay ang evaluation man god mo gamit mo ka number mga kaigsuunan. When you evaluate something, anything na magi numbers mga kaigsuunan. So kanang for example, ako nga district leader kanato gitagan ko goal. Ganahan ko ni Pastor Guyo nga na siya, wala gid ko ana gatanaw ng goal. Ang akong ginatanaw is over goal. Kay nga naman, every manggod nga, naman ni number, kay goal god. So na numero, ang akong tanaw po na mga kaigsunan, Ginoo, tabangi in tawon ko nga, kung maudi ini ang panglantaw sa mga pangulo nga kinalang maabot ni, ato ning paningkamutan, pero over goal atong tanawon kay matag numero ana, garepresenta nagkalag. Sa ato pa, gigulan kag 200 pag kanindot 200 kakalag. Ung moabot kag 300 kakalag pag kanindot mga kaigsunan. Kalag ang imong tanawon, dili ang numero mga kaigsunan. So akong gitanaw ana, maningkamot ta ani nga muwali kita kay naamantay kanang kalabuton sa ato pa. Mao ni ilang panglantaw nga kaya na to ni atong paningkamutan. Pero mga kaigsunan, maabot og sa dili kay ako pang gikaingon 5 ba 2 usara. Ang gusto sa Dios ang pagkamatinud-anon raman mga kaigsunan. Kanang matinud-anon ko sa imong report, maugil akong ginauna sa kong kaugalingon. Pag-ingon nga, i-report karong bulana mo inyong report, ay i-report na ko kanang bulana mga kaigsunan. Panalit og sunod bulan, wa ko i-report, ay, wa man ko'y abot. So, sa mga akong i-report mga kaigsunan. As simple as that. Pero akong gipasabot, no, dito sa akong pagbuhat mga kaigsunan, sa sulod sa 4 ka tuig, moabot man mi mga kaigsunan og tag 500. Gampo lagi ta mga kaigsunan kanunay. Mo nay burden na mo, kaya burden mga kaigsunan. Nag-report ko kay ani kadaghang Ginoo in tawon. Tulubago namo ni sa imo. Kay amo maning nurtsuruno namo sa among district. Pero paminaw mga kaigsunan. Sa 2023 ako ginang gikaingon kanunay. Dito sa Las Nieves Tungao district ang akong last nga district before ko ni anhi diri sa Union. Niabot mig mga 500 plus mga kaigsunan nga gi-report namo nga kalag nga nabautismuan sa among pagbuhat mga kaigsunan. Unya, ang ako ragid anang gikalipay, dili ang numero, kung dili mauni. Nga kana nga mga report na mamakison, dili na siya nga, mingon ko nagmas baptisi, magsagatos, 200, ginagmay ra na namo nga report mga kaigsunan, nidaghan siya, kay daghan mang wali among gihimo. Kaya naman ko'y mga 24 tinga kasimbahan. I always encourage them, tanan yun nga simbahan, maghimo yun sa pagwali, kay mauman nga itong buluhaton. Gani mga kaigsuunan sa among nagtapok sa among mga reports ni abot mig 500, but let me tell you, kausara ko nga nagwali sa tibok semana nga ako'y speaker mga kaigsuunan. Kay nga naman, ang mga kaigsuunan may nagwali. Ako po silang gina-encourage nga, dili ta magsuhol og tawo nga maoy maghimo sa Bible study, og mahimo kitay mag-Bible study. So gihimo namo mga kaigsuunan ang among buluhaton. O gani, gitagaan mi og mga kalag, gipiyal sa Dios usab kanamo mga kaigsuunan. Pero ang nakanindot nga ako nakita, ang mga kaigsuunan, kung giunsa nila pagpaningkamot sa matinud-anon gayod, ilang gibuhat ang ilang buluhaton. Maubitaw na siyang mga kaigsuunan, masakitan sila mga kaigsuunan kung adunay mo backslide. Kaya ano man, sila may naningkamot ni anak mga kaigsuunan. Kanunay bitaw na ako ni ginaingon. Dili lang kita magpaapikto o masakitan ko, adunay tao nga manaway sa itong buluhaton. Minsan, daghan mo bautismo, daghan magyapong mo backslide. Maingon yan, nalain man sila og naiba backslide. Kung malain man gani sila, nga wa man gani sila ni apil sa ato, man gani sila amot. How much more nga kita nga naningkamot? Kanunay ginako na ginasulti mga kaigsunan.
Sakitan man gani sila nga wa ni tabang. Kana man yung mga kaigsuunan nga mo'y naningkamot. Grabe mga kaisugilakan gina sa mga kaigsuunan. Pero adunay mga wali, no? Adunay, I think, kausara nga wali mga kaigsuunan when I was in Salog District before, no? Dito sa Agusan del Sur. Nga halos gihurot na mo ang tanang mga purok mga kaigsuunan, giwalihan ginamo. Hantod nga doon na may katapusan nga giwalihan. Grabe kalayo, grabe kalisod mga kaigsuunan. Pero dito, wagyoy na bautismuhan mga kaigsuunan. Pero maunay ang akong ginasulti kanunay sa atong mga kaigsuunan. Igasto migdako, magiso kay layo, magot. So kinalmi magbalon og dako-dako nga kung kay daghan man pud sila ng trabaho dito, but wala bisag usa nga na bautisman. But I was telling them, nga kani nga nag-apil mo sa buhat, dili ni kabayran. Bisan pag walay na report na itong bautismo, pero nga kamo nga nag-apil sa buhat mo ay pinaka-importante sa tanan. Ano man? Because para sa Dios, well done, good and faithful servant. You did your work. Not because you are paid, not because nga ipasundayag mo nga mga maayo mo, kay mauna inyong nabuhat, but because you are just faithful of your calling, mo ay pinaka-importante sa tanan. Gani mga kaigsunan. Adunay panultihon si Dupers mga kaigsunan. Dupers kay si Pastor Joy Coligado Magwali, naaman siya Joy Calls, no? Si Joy Calls nga panultihon. Mao po yung panultihon ni Dupers. Success in the ministry are not determined by numbers, but by the faithfulness of the stewards. Only God can gauge the truest success in the ministry. Pasagdahin na kung say report ni mo mga kaigsunan, importante sa tanan na himo ka matinud-anon. Gamito nato ang talanton nga gihatag sa Dios mga kaigsunan. Kay every time nga gamito nato ni, naagyoy tawo nga mapanalanginan. Pagampo ta mga kaigsunan. Mahigugmaon namong Dios, salamat. Kabisan ako, amahan, salamat. Nga imugad nga giplastar ang amo karon nga tupiko. Salamat sa gahom sa balang espiritu, nag-impress ka namo kung saan namo pagplastar ni ini. Pero dili amahan ang pagplastar sa wali, lamang among pasalamatan. Kung giunsa nimo paggamit kaning mensahe nga makapa-inspire ngadto sa uban. Nga unta amahan, nga bisag unsa nga talanton nimong gihatag kanamo. Tabangi kami nga among kaning magamit amahan. So nagkalaylay nga kapasidad namo. Ang uban nasa tubangan, ang uban nara sa luyo. Pero dili mahimo ni nga buluhaton, dili ni mahimong madaugon kung dili kami mahimong matinud-anon sa bisag unsa man nga gipiyal nimo kanamo. Karong kagabihon naman, dasiga pa kami. Sa pagmata namo sunod adlaw, aduna na kami inspirasyon sa pagbuhat sa imong buluhaton. Salamat sa pagdungog nining mga pagampo sa ngalan ni Jesus. Amen.